guys, ako na pili guys, si Ruby Provinciana, niya ang banaw, ang anak. Ihatod ko nila sa kasada guys, kay magpasakay na ko padung ko sa Dalagit. Kay adto ko matug ila Jijin. Kay diyan ka down ko mularga padung og Bohol. Ihatod ko nila guys dito sa kuan kasada. Salamat. Iro guys Bye-bye, ili-ili. Bye-bye, ili-ili. Lami mo, kanan nyo na ha? Bye-bye, ili-ili. Bye-bye, Dante. Yeah guys, gahulat namin sa akong darling guys. Mingaw dyan ko anin niya guys. Kay lablabay na naoning silang duha niya. Manawa lang sila awayon guys. Kay sige ba ko ilang awayon. Sila ko ilang awayon guys. Manang mulayas na naman ko. Guys, ako bito. Awayon magod ko nila guys. Manang mingawan ko nila guys. Bisag dagko na sila guys. Kanang lab na ko silang duha. Kanang kuan guys. Lab. Matay ha. Amping mo diri ha. So, makambalik ko mga. Ano ka mo balik? Dante padaplin. Ay, pag inom tambong ha. Kay kuan ra ba jud? Ko palabig tuga kay. Surat ni series guys. Surat ni Ugo. Okay. Bas. Sa lubong lang ako Si Dante kay ni ulig yun sa gipituhan. Dante, bye-bye Dante. Bye-bye. Hindi na ko ito. Nababay na ng duhay ako na. No, babay na ng duhay. Ayaw lag-lag ha? Ayaw lag-lag ha? Kiss mo na kiss. Kiss. Kiss na kay nanay. Kiss na. Na may daring ipat guys. Naps Dante, ayan. Ako Dante. Gibabanan po ko. Hindi kayo paningagi ang series. Dante, bye Dante, Landoy. Bye-bye na. Bye-bye. Isa na gali. Bye-bye ate. Bye-bye. Bye. Chat Rama. Mama, si Dante biya ang mama. Bye-bye. Hi guys, madong buntag. Guys, good morning guys. Alas 12 pa guys, hapit mag-alauna. Diyan naghang manghud guys. Timplahan ko yung kape. Anong uwawa di dari guys kay hatid day ko nila sa Taluot Argao kay malay na guys mauna ko og larga kay si Jijin di pa man pwede ijahang maksinit. Sunod ako guys ni Ja. Dala salamat si Jijin kay nagitimplahan ko yung kape. Yan guys. Salamat ka Jijin og Junjun kay wan pa di mag-alauna pa. Sa Jumi kay alas 3 man ang Diya, wa ako naligo guys, kaya naligo naman ko gabi eh. Hindi panutan sa biyahe, nag-iilis na laban ko. Tanaw na to dito guys, kay hatid lang ko nila sa Argao. Hey guys, na namin nag-ready namin. Salamat ka din ni Junjun o Jijin. Okay guys, launa pa mo. Karga na miss. Taluot. See you Bohol guys. Ito na ko rin Jijin dyan pabilin kay di pa pwede dyan yahan kuan. Kaluoy ko guys kay kasi kauban sa man nga dyan may mahimo kay di man dyan siya madawat dito sa EGU sa Alicia. See you dito guys. So nara ko guys, nakabot na kong Bohol. Wali guys katagbakan.
abot ako dari guys sa Buhol. Na guys, so naon ko. Bihanan kay Juan guys. So diri guys, abot ako diya. I-check ang tanan akong mga kuan ug makasunod ba jud ko sigurado nila guys. Nga mangita ko ug sakyanan. Ruby, probinsyana. Tampok ba ito? Kuan ba ito? Mereka atas insur, mereka purami. Namin na. At saka doon ha, kag ubok ko. Naku, Lagi ko. kuan. Lagundi nga dahon. Ubok ko na uyan. Gani sa mga hapon. Ala, kaya ka kuan ka. Mau ka ka? Gani sa inyo. Dani, Ha? Dani. Ha? Nada ka naman Sige, huwag ka na lagundi nga dali naman yung mga kuan. Giba ko. Halak, di matabag antibiotic din eh. Yan na, oy. Dali, anak ko yan na, oy. Nakot pa kalubog yung yan na biskuit. Lakan ako na sa lobong biskwit. Yan na. Pamahawan sa kapal sa pinaisan. Ako sa iyan, Dabi. Ulo, di na kami ko yan, ha? Hindi ka na ko. Labas pangita gani ha. Go, ni abot ta kuno. Ako. No, ikaw. Ilan na hawa ako? Marunong ka ba mabisaya? Sound. Hmm. Kasihan. Magtiguang. Guys, sakit na lang. Dara Kita guys sa wala ko na tikado nga. Himus, dia po dami sa himus ka ado di ha. Hindi na, dihan sa kami. Ras maganda gabi na tapos ni Kulusinday. Pero bigo. Good ka ado ni bata. Ya? Kaya nung pala ito, ang ginawa. Wah, bata mo to kaso. Diri ha. Di, wala subilin pagkanak-darak, wala subilin dia, sibu na. So, naghanap si Esas. Kalau na mo nagpidugi-dugi. Ito mo lagi anak sa... Buling na. Kaya masih buling-buling. Panda? Mati sa mga... Di na mak. Di na mak lagi. Kasi sa kayo katumbutan. Sige bang? Katulong sa te, kitambok te. Oh, Ha? ya. Lawang sa kayo kahigda. Dili ko. Dak sa kayo ko no. Ala guys, di ko hingaw dari guys ang mga iro kay na di ko mga iro dari. Ala danti. Ganti. Namu ilan na, buta na. Pagputin ba isa? Kabaw na maminaw. Lubog-lubog. Danti malinaw. Nak Nicolo na danti na mo nako. Pa, barag tambok na kaso te. High blood ba ka na te? Sa magi pa ka na ni. Luto ra. Ay, sisay. Sisay na. Ipon de kay Yaw na buglaw ma. atir. Atir. Ayaw mo ko ugma. Alam aper Ayaw oy. Aper na. Nga nagmamah te, aper pod. Oh, ni tawagan mo yung mama diyan ha. Nana, ni barang nating. Kabang mo, dramas kabang. Kana buutan na skuan. Muilan na siya. Hala di ko tanawa ni kulihag na kul. Ilan lagi, ila. Bisa karon para kita mo diha pa lang sa oras puli ninyo. Yan na. Wa pa gamay pa kadyo. 2018 million, 2019 million ni. Wa pa na. Wa pa na. Oh, pwede day kay Paluluoy pod. Mas. Dali mo kayo maguna ka naman. Guna sa ko. Ano magigumutan na mo? Ito atin sa labadang ng pagkago. Na gabi nag-inom diha. Kanino gud mo? Daghan mo ni namoy ka na mo ni kanang kuan na para madaghan. Saman be. Pero na lubudugan sa kitri. Pang arsangan na imo dali nang uda na mo yung ibang kuan. Si pakad daghan mo sige ngali dali karo. Balik sa mo.
banda to ah. Nilutan ka na karang mo. Bitaw. Lahira to ko. Aba ko na ulian lagi. Ano sang pinangga mo din na ni guys. O pagilat sa kong ate. Kamang Diyan sang giluto ni guys kay. Ano sa guys kay nana abot ko diri guys sinanay wa day diha tuan kay nabo mis lungsod. Hindi. Tuwi naman to ni kaway-kaway na ho. Dali naman to. Si sa mani tuan kaway-kaway hindi na pa to. Hindi pa ni manggaling. Lapis man sa pagkakasipuri ay. Di mo may dagat. Dato siguro. Nawala na madag ko antay. Dito tos daghan. Ano ba? Buwad kayo na. Nalakuan man. Baba ko naman tiri. Di balik nimo. Hindi ano marang ko ka doon history ko masahe. Sabot-but. Consistent na bitaw sa bird. Oh, may balik nagabot ako din eh. Kumandi ay. May balik na nagabot ako din eh. Ay, aglanggam puling tingog. Sabot ko lang kamawi ba? Kanda. Hindi ka ilisip niyo ko kay mangyari pa vlog. Hindi kaya nakakiluto. O di ko pwede mag-ubang na magpasko man. Paluto na lang ko ka muli. Hindi ka hiluton ka na karong maligo Sa muli dagat ko ni dito. ka pamamaw sa dili. Tara. Sa jijin. Hindi na tapos na nai. Hindi mo tapos na nai. Hindi mo na pagkagur. Hindi na pa sige magkakapo. Parang niwang na ba di kanay? Hindi mo tapos na nai. Hindi mo kabantay. Nakasimana. Sige na rin pagkawanaghan. Na yung mga kuwan. Hindi mo na yun. Lagi mga kagur lagi yung mga pasaway. Wala guys. Ano ba yung gasa, Pondra? Oo. Parang na, kung matupahan ka na, ipada na. Ado mo ligig pa labi pandit pa doon. Hindi ka ang tawag pa man lang kay mo ni makadaot. Malagi ka rin. Kamay ka nito po. Anong sarap ang pan. May pa. Ay, tay. Hindi ka kasi mo, tanda mo. Kita na. Biscuit. Ang gaya na. Ganito ba? Sige po ka tay. Ida. Masakot mo dito ka bako. Ay, kita tay. Kamis tayo mangga. Kaman din ka rin, mo. Ay,